Madayong adlaw matinians, Abril 12, 2025 karong adlaw. Ako si Josh Eric Gelgis. Uban ni kami alang sa mga labas nga mga balita gikan sa lokal nga panggamhanan. Ubos sa administrasyon ni Mayor Michelle Dakpil-Rabat. Ug ania ang akong mga headlines. Botante, wa kabalong mibalhin na iyang ngalan sa laing lugar. Sa eleksyon 101, Starlink ug solar panels miabot na sa dakbayan. Pasidungog alang sa kusina ni Nanay program, gidawat na. Kasabutan alang sa Smarter Davor, gipirmahan. Duha ka balay na ugdaw sa sunog. Ug First Kuyamoy Invitational Men's Volleyball League, gipahigayon kana ug uban pa sa pagbalik sa Ang Mati Karon. Boa noite, povo, que eu cheguei. Mais outra vez apresenta meu baianão. Povo, que eu cheguei. Mais outra. Boa noite, povo, que eu cheguei. Mais outra vez apresenta meu baianão. Mati is where to be. Make it Mati. Maganahay nga di. Kung may gustong isumbong nga problema sa inyong barangay, o di ka proyektong kinahanglan ninyo nga wala nga tagad, kung kamo nangitag kadangpan sa inyong suliran, i-report na kana sa Ang Mati Karon. Kami gadawat sa reklamo, hangyo o bisan pa man unsang mensaheng gusto ninyong madunggan sa lokal nga panggamhanan. I-report na yan. Ipadala lamang inyong mensahe hangyo ug mulo sa atong Facebook page, City of Mati LGU, aron among masibya sa Ang Mati Karon. Mamahimo usab kamong magpadala sa inyong video, mahitungod sa inyong issue. I-report na yan. Matinians, andam ka ba panahon sa kalamidad? Ang Go Bag usa sa mga alibyo aron kaminusan ang epektong hatod sa kalamidad o emerhensiya. Ali, tabangan ta ka magprepara og Go Bag aron ready ka pirmi. Una, iandam ang sinina ug uban pang bisti nga magamit sulod sa duha hangtod tulo ka adlaw. Pagkaong di dali mapano sama sa dilata, biskwit, noodles ug uban pa. Tubig mainom, kutsara, tinidor,
plato ug plastic bags. Toiletries sama sa toothbrush ug toothpaste, sanitary napkin para sa mga babae, sabon ug shampoo, hand sanitizer ug alcohol. First aid kit sama sa band-aid, mga tambal, ointment para sa mga samad, maintenance medication kung naa. Survival kit sama sa pocket knife na dunay can opener, flashlight ug posporo o lighter, ug pito. Mga gadget sama sa radyo, battery, power bank, charger ug extension cord. Human kini tanan maandam, ibutang kini sa bag na dili dali mabasa. Ang go bag ibutang sa butanganan na dali ra makita. Hinumdumi, mas luwas ang taong andam. I-ready na ang inyong mga go bags, Matinians. Kabalo ka ba? Nga otomatikong kansilado ang klase sa mga eskwelahan kung adunay bagyo, kusog nga pagulan, baha, ug kusog nga linog. Subay sa DepEd Order No. 37, Series of 2022. Otomatikong makansela ang klase gikan preschool hangtod grade 12 kung adunay na issue na tropical cyclone wind signals. 1, 2, 3, 4 o 5 gikan sa pag-asa o ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Gawas sa bagyo, otomatikong kanselado sab ang mga klase kung adunay gi-issue ang pag-asa na orange o red rainfall warning. Mamahimo sab na magsuspende og klase ang lokal na panggamhanan tungod sa pagulan bisan og walay warning gikan sa pag-asa. Samtang otomatikong makansela sab ang mga klase kung adunay flood warning gikan sa pag-asa. Makansela o masuspende sab ang mga klase bisan og walay flood warning sa pag-asa kung kini gimando sa lokal na panggamhanan. Sa panahon sa linog, otomatikong makansela ang mga klase kung lapas sa intensity 5 ang gideklara sa PHIVOLCS nakakusgon sa linog. Samtang mamahimong ikansela sa lokal na panggamhanan o mga school principal ang klase kung adunay linog na baba sa intensity 5 ang kakusgon. Kini nga polisiya mausab ang ginasubay sa Commission on Higher Education CONCHED. Karon, kabalo na ka! Nag-viral ang usa ka video sa Facebook diin gisaysay sa usa ka magtutudlo ang iyang katingala sa pagkawala sa iyang rehistro sa sistema sa COMELEC ug pagkabali niini sa wala pa mailhing na precinct. Samtang nagpagawasab ug tubag ang COMELEC Mati kabahin niini. Si Jasmine Tia sa report. Last week nahibalaan ako na nawala daw akong pangalan sa listahan, sa list of voters sa Mati City. Mao kini ang nagtrending na saysay sa usa ka magtutudlo dinhi sa dakbayan sa Mati human matud pa niya na wala ug nabalhi ng iyang pangalan sa sistema sa mga registered voters. Samtang pipilasab ka mga netizens ang nagpagawas og ilang mga komento bahin sa maong issue human kini gipos kaniadtong Abril 7, 2025 sa social media na Facebook. Apan matud pa ni Mati COMELEC Officer Attorney Kristen Joy Manligoy na nasturyahan ug naklaro na nila kini sa nagreklamo na si Jenaline Famular human miadto sa buhatan sa COMELEC kaniadtong Miyerkules, Abril 9. As respect to the person who posted the video, I will refrain from making any statements about it. In fact, I already addressed the issue the day she went to the office last Wednesday. Although wala gid me nagka-storya personally, I wasn't able to talk to her personally. It was I who called her and explained the matter ba. The process was also explained to her. Samtang giklaro sa COMELEC na secured ug dili basta ma-access ang impormasyon sa mga registered voters. Secured kayo kay as custodian sa personal information sa mga botante dili sa Mati City. Dili na basta-basta ma-access sa uban. Di gyud na ma-access sa uban hangtod walay authorization sa tag-iya sa personal information. 'Di ba?
Ang uban nga ni kung magkuha og voter certification, di gyud na basta-basta makuhaan kung dili mismo ang botante ang mukuha sa iyahang voter certification. Dugang pa ni Attorney Manligoy na mabalhin lamang ang imong pagrehistro sa pagboto kung ikaw mismo na botante ang magpasa og application of transfer. Gisay-saysab ni Attorney Manligoy ang proseso sa pagbalhin sa pagrehistro sa pagboto. Muagi ni siya og ERB hearing, Election Registration Board hearing. Ang kaning ERB, composed ni siya sa election officer, sa local civil registrar, o sa taga-DepEd. Ang katong application, subject with disapproval or approval sa atoang board, sa ERB. So, karon once ma-approve sa atoang ERB, i-post na sad na balik ilang names sa bulletins. Mag-send na og notices sa mga office of the election officer kung asa sila previously registered, informing them na kanina mga botante na-approve na ang ilang transfer dito sa ilaha. So kami, dili pud na namo basta-basta na hawaon pud sa among system. Samtang nag-awhag ang COMELEC Mati sa katawhan na gamiton og tama ang plataporma online ug dili magpataka og post sa social media aron malikayan ang paghatag og false information o fake news. Dita pod, dili pud ta basta-basta mutuo o muassume o biskan unsa based sa ato makita o madungog nga wala jud ta kabalo sa tinuod nga panghitabo. Kini si Jasmine Tia para sa Ang Mati Karon. Miabot dinhi sa dakbayan sa Mati ang 7 ka kahon nga adunay sulod nga Starlink satellites ug solar panels nga gamiton sa lugar nga walay signal sa internet alang sa transmission sa resulta sa eleksyon karong Mayo 12. Si Jilbis Jean Patalinghog sa report. Pito ka kahon nga dunay sulod nga mga transmission equipment sama sa Starlink, router ug solar panels ang miabot sa dakbayan sa Mati gabii sa Abril 7. Ang maong mga ekipo gitakdang i-deploy sa mga mosunod nga mga areas. Ang tanang kahon klarong gilabelan og hugot nga giputos aron masiguro ang kaluwasan og integridad niini pag-abot sa mga tunghaan. Apan sayo niini nahimong kontrobersyal ang mga ekipo human kini madiskubre sulod sa usa ka pribadong panimalay sa Davao City. Mga nagpakabanang residente sa Dakbayan ang daling nagpahibalo sa Buhangin Police Station sa maong taho nga dali usab mi responde sa pagduda sa posibleng irregularidad. Subay sa pakigsusi sa mga otoridad, nahibaw ang gikan sa COMELEC Manila ang mga kahon ug ang sulod niini mao ang mga solar panels, Starlink satellite transmission devices ug mga baterya nga gituyo alang sa mga barangay sa tibuok Davao Region. Wala madugay ami pagawas dayon og opisyal nga pahayag ang COMELEC alang sa kasayuran ug malikayan ang kalibog. Subay sa ilang press statement ang mga gamit nga nakitaan sa buhangin kabahin sa forward deployment sa ilang mga teknolohikal nga kagamitan nga magamit para sa transmission sa election results sa 2025 midterm elections. Ang private contractor nga I1 Resources, a joint venture with Ardent Networks Incorporated kon I1 JV, mao'y responsable sa pag-store sa mga kagamitan samtang naghulat sa final deployment schedule. Bisan pa sa klaro nga katuyuan sa mga gamit, aron mapaligon ang kasaligan sa publiko gisugo sa Field Operations Group sa COMELEC ang pagbalhin dayon sa maong mga kagamitan gikan sa pribadong lokasyon ngadto sa opisyal nga mga buhatan sa COMELEC ubos sa mahugot nga pagbantay sa COMELEC staff ug sa Philippine National Police. Na record nga napulo ra ka set sa Starlink devices ug uban pang equipment ang naapil sa insidente ug kini gi-inventory dayon pagkahuman sa pagdeploy sa ilang mga tinudlong opisina.
Sa mga panahon nga sensitibo ang kahimtang sa eleksyon, bisan gamayng kalihukan mahimong dako ang implikasyon. Apan pinaagi sa tingnaw ug paspas nga pagtubag sa COMELEC, napalawom ang ilang pasalig sa transparency ug integridad sa eleksyon. Gibalik-balik nga giklaro sa COMELEC nga walay election software nga anaa sa mga equipment, walay kalambigitan sa pagbasa sa balota o sa boto mismo, ug kinibahin lang sa logistics ug connectivity support para sa resulta sa eleksyon. Gihangyo sa COMELEC ang publiko nga dili dayon mosangyaw og impormasyon nga walay klarong basihan ug mangayo og kumpirmasyon gikan sa opisyal nga ahensya. Ang hulagway sa demokrasya nagpabiling ligon kung ang katawhan ug ang komisyon magkahiusa sa pagpangandam, pagbantay ug pagsabot sa mga proseso nga may kalabutan sa pinilian. Sa laing bahin, nagpadayon na ang pagpanghatag sa Voter Information Sheet kon VIS sa syudad nga nagsugod kaniadtong Abril 2 subay sa nationwide VIS distribution sa 1,667 ka lugar sa nasod. Ang VIS usa ka 4-page document nga naglangkob sa lokasyon sa presinto sa botante, giya sa paggamit sa vote counting machine ug listahan sa mga kandidato. Gituuhang kini makatabang aron may dukar ug mapaandam ang katawhan sa ilang pag-apil sa piniliay karong Mayo 2025. Kini sa Jelbes Jean Patalinghog para sa Ang Mati karon. Formal nang gidawat sa mga personahe sa Kusina ni Nanay program ang pasidungo gikan sa Department of Social Welfare and Development sa miaging Panata Ako sa Bayan Awards 2025. Si Albert Louis Villar Jr. sa report. Gi-turnover na ngadto sa mga personahe sa Kusina ni Nanay ang nadag-an nilang award gikan sa DSWD. Pinaagi sa usa ka turnover ceremony nga gipahitabo mismo sa Kusina ni Nanay facility sa Rabat Rocamora, Mati Central Elementary School 2 ni adtong Abril 8. Gipangunahan ni Ace Melmark Arles, OIC sa Local Economic Development and Investment Promotions Office ug ni Janine Batukan, Livelihood Focal Person ang maong seremonya. Nausab ang mga personahe sa Kusina ni Nanay ug Central 2 Principal Romel Maglinte. Gidawat ni Merlin C. Murillo, presidente sa Kusina ni Nanay Association ang maong pasidungog. Unang nagluto sa ilang banana carrot bread ang Kusina ni Nanay ni adtong Mayo 2024, ubo sa pagtudlo mismo ni Mayor Michelle Nakpidrabat og na mahimo ng signature product sa maong kusina. Gisugdan ang maong inisyatiba sa City Government of Mati nga nagtumong sa pagtabang sa mga malnourished daycare pupils sa 26 ka barangay sa Dakbayn sa Mati. Ug sumatotal 3,084 na ka mga daycare pupils ang ginaserbisyuhan sa matag semana sa maong kusina. Kung diin kapin 12,000 ka banana carrot bread kada bulan ang ilahang magama alang sa mga magtutungha. Sumatotal nakadawat na og kapin 120,000 pesos gikan sa lokal na pagamhanan ang Kusina ni Nanay atol sa pagmugna niini nga asosasyon. Ang mga materyales, supplies, equipment ug ingon man training nga nakuha sa maong kusina gikan sa lokal na panggamhanan. Ang mga miyembro sa Kusina ni Nanay gilang kuban sa mga voluntaryo gikan sa komunidad nga nagadasig nga kahatagan og saktong nutrisyon ang mga batang magtutungha nga masiguradong walang gutom sa Mati City. Giplanuhan usab sa Kusina ni Nanay nga magdugang og uban pang food items gawa sa banana carrot bread. Gilauman usab nila nga makapangita uban pang market alang sa ilang mga produkto. Ang award usa ka pagpamatuod sa kalampusan sa programa sa lokal na panggamhanan sa Dakbayn sa Mati og inspirasyon alang sa ubang LGU nga magsugod sab og parehas nga mga inisyatibo alang sa ilang mga magtutungha. Kini si Albert Louis Villar Jr. para sa Ang Mati karon. Sa among pagbalik, kasabutan alang sa Smarter Davor, gipirmahan. Duha ka balay na ugdaw sa sunog. Ug First Kuyamoy Invitational Men Volleyball League, gipahigayon kana sa pagbalik sa Ang Mati karon. Madayaw na adlang Matinians, ani nasab kita sa tong segment na Matinians on the Street. Dinhi lamang sa Ang Mati karon.
Trending karon sa social media ang usa ka post sa usa ka taga-Mati nga nag-ingon nga nawala ang iyang pangalan sa listahan sa mga botante. Iya kining gidangop sa COMELEC apan matud pa sa buhatan natanggal siya sa listahan tungod kay ni transfer siya og residency. Supa kini sa iyang giangkon nga diri ra gyud siya natawo, nagtubo og nagtiner. Alang kaniya, lahi siya sa uban nga maghilom na lang, mas gipili niya nga ipagawas sa publiko ang iyang kasinatian aron ipadayag ang iyang kabalaka o kabati sa sistema. Apan karon gidilit na ang maong video sa social media. Tungod niini ang isyu na kapukaw o kalibog o kasuko sa ubang mga tawo ug misangkot sa pagduha-duha sa kasaligan ug kredibilidad sa proseso sa COMELEC. Busa alang sa atong pangutana karong semana, unsay mensahe nimo sa COMELEC sa mga problemang mitumaw kalabot sa umaabot nga eleksyon? Taraw ba ni kami ug atong sutaon ang tubag sa mga matingyan? Ang mensahe nako sa COMELEC, na ako'y nakita na mga papernalyas nga nato ganin sa ubang area na wala na direksyon dito sa iyahang area nga dapat niyang i-deliver. Mao na nga ako isip nga mamamayan sa Pilipinas nauna po kung dili fair o dili patas ang mga lihok ron sa COMELEC kay naay mga hinimo nga dili tama. Maura tong ako kaingon nga walay labanan bawat isa-isa. Pero ang tanan kay naaman gyud tanan ang sandalan sa COMELEC. Siyempre, siguro neutral. Dapat dili sila magpadala sa both side sa mga nanagan para ang salig sa tao sila maintain. Siyempre, sila ra man gyud ang kumbaga naragi silang kamot ang ang safety na pagbuto sa mga tao para patas ang kumbaga andagan sa eleksyon. Kaya magpadala sila sa Drina side, so mahimo jud na siya og isyu. Diba? Fair kaayo sa katong mga nambuto na instead na ang gibutuhan nila kato si Pulano, di maabot kay naka-program na kay Pulana. So mao to hope so na mahuman ang eleksyon na peaceful o safety ang matag-usa. Ako sa COMELEC nga ang politiko pasagdalang na sila. Kung sa laing ilangi to moro magina maglinabayo kuan istorya. Pero di nato na pilapilon sila kay na may lang sariling kuan prinsipyo. Eh wa man ta kabalo nganong naglinabayan na sila. So ato na silang pasagdaan. Kung unsay mali ang COMELEC rin nakabalo. Mutabang manggid ka, mutabang yapon kami. Kamayo, ang ako alam sa ilaha nga ang ilang trabaho kanang mahigug mata sa atong trabaho kinahanglan atong tarungon ang atong trabaho kay kinahanglan nga aduna jud tay kahadlok sa Ginoo nga dili ta maghimo og mga butang nga dili angayan nga pagahimuon nato kay kung maghimo tag pagkamatarong so ang Ginoo malipay pero kung maghimo pud ta og dili pagkamatarong dili jud ang Ginoo mahimot so kinahanglan jud nga pasadyos jud nato ang atong mga trabaho. Higugmaon jud nato ang atong trabaho ko. Higugmaon nato ang atong trabaho, dili jud ta makahimo og mga butang nga dili angayan diha sa atong buhi nga Dios. Parehas na ako karon, maboto man ko. Boto ko, dungog ko, bantayan ko. Karon wala nila ilang trabaho tapos katong tinuod lang po na ato ipahibalo sa tao para dili maglibog ang tao sa ilang buto karong eleksyon mo. Ug mo kana ang tubag sa Matinyans kabahin sa atong pangutana karong semana. Ubani na usab kami sunod semana dinhi lamang sa Matinyans on the Street. Ako si Jelvis Jean Patalinghog, amping. Misalmot ang City of Mati LGU sa usa ka multi-agency nga paningkamot nga gitawag nga Smarter DAVOR. Kini nagtumong sa pagtukod og intelihente ug malungtarong mga komunidad sa Davao Oriental pinaagi sa teknolohiya ug kolaborasyon. Kung unsa kining Smarter DAVOR, anya ang report.
Gipamatud-an sa lokal nga panggamhanan sa Mati ang suporta niini sa kabag-uhan ug kalambuan pinaagi sa ceremonial signing sa Memorandum of Agreement alang sa proyektong A Smart and Sustainable Approach to Empower Communities in Davao Oriental o Smarter Davor kaniadtong Abril 8, 2025 didto sa Davao Oriental State University ning Dakbayan sa Mati. Ang proyekto nga Smarter Davor usa ka paningkamot sa managlahing ahensya sa gobyerno nga nagtinabangay aron matukod ang mga komunidad nga ligon, adunahan sa kahibalo ug andam sa mga hagit sa modernong panahon. Kauban sa mga partners ang Davao Oriental State University, Department of Science and Technology 11, Department of Information and Communications Technology 11 ug Department of Education City of Mati. Ang LGU Mati pinaagi sa City Planning and Development Office nagpakita sa ilang determinasyon nga mahimong aktibong kabahin sa maong inisyatibo. Pinaagi sa proyekto, gitinguha nga matabangan ang mga komunidad sa pagpahimulos sa modernong teknolohiya aron mapaayo ang ilang panginabuhi ug palibot. Lakip sa mga tumong ang paghatag og epesyente ug kasaligan nga supply sa kuryente, pagpalambo sa kalidad sa edukasyon pinaagi sa smart learning tools ug pagpalig-on sa digital skills sa mga lumulupyo. Gilauman nga pinaagi sa partisipasyon sa LGU Mati, mas mapadali ang pag-abot sa benepisyo sa proyekto ngadto sa mga barangay ug sektor nga labing nagkinahanglan niini. Ang Smarter Davor usa lamang sa mga lakang alang sa usa ka mas epektibo, inklusibo ug ingon man digitally empowered nga Davao Oriental. Usa ka sunog ang miugdaw og duha ka panimalay nga gama sa light material sa Barangay Sentral kaniadtong Abril 8. Atong sayron sa report ni Nash Tiguelo. Ugdaw ang duha ka panimalay sa nahitabong sunog kaniadtong buntag sa Abril 8, 2025 didto sa Purok Pag-asa Lower Madang Barangay Sentral ning Dakbayan sa Mati. Ang sunog nagsugod pasado alas 7 sa buntag ug daling napalong sulod lamang sa usa ka oras diin kini napugnan ang dugang nga mapagkaylap sa kalayo sa duol nga mga balay. Base sa report sa otoridad, walay natalang nasamdan ug naangol sa maong insidente. Mao kini ang mga ahensya nga mitabang sa pagresponde sa maong insidente. Ang usa ka balay gipanag-iyahan ni Gilbert G. Awit Sr. ug ang ikaduha gipanag-iyahan ni Victor Mandagway. Samtang ang mga apektado mga pamilya sa sunog gihatagan og inisyal nga tabang og temporaryong kapuy-anan sa City Social Welfare and Development Office kun CSWDO. Gawas niini, wala pa hitaho sa kung unsa hinungdan sa maong sunog apan padayon gihapon ang investigasyon sa mga otoridad. Kini si Nash Tiguelo para sa Ang Mati karon. Nagsangka ang 8 ka mga volleyball teams sa milabay nga First Kuyamoy Invitational Men's Volleyball One-Day League sa Barangay Dahican kaniadtong Abril 5, 2025. Si Peter Jan Buencamino sa detalye. Nagpaulan og dagang spike ug napakitag depensa nga sama sa pader ang 8 ka teams nga misalmot sa First Kuyamoy Invitational Men's Volleyball One-Day League. Ang mga teams mao ang mga mosunod. Nakuha sa Team D. Manuels ang kampyonato sa First Kuyamoy Invitational Men's Volleyball One-Day League, samtang first runner-up ang Dorso MBT, second runner-up ang SD Sleep, ug third runner-up ang Team Generals. Dunay prizes ang mga mananaog sa maong torneo kung diin makadawat og 7,000 pesos ang champion, 5,000 pesos sa first runner-up, samtang 3,000 pesos sa second runner-up. Ang maong torneo giorganisa og gi-sponsoran ni Barangay Dahican Kagawad Elmo Kuyamoy Acera. Pinaagi sa torneo, napakita sa mga Matinyan volleyball players ang ilahang talento ug kahanas pinaagi sa matag spike, dig ug serve. Nagpromotara usab kini og sportsmanship ug maayong panglawas alang sa tanan. Kini si Peter Jan Buencamino para sa Ang Mati karon. Anya ang orden de hikotibo ug mga aktibidades sa atong halangdong Mayor Michelle Nakpilrabat karong simanaha.
na ang atong mga pinakaulahing balita gikan sa City of Mati, LGU. Ako si Josh Eric Jalgis. Uban ni kami sunod simana matag Sabado diri lang sa Ang Mati. Karon, atong kanunay hinumduman nga magmakusganon, magmatinabangon ug magmahigugmaon matag adlaw.